what's up guys? So, iko may kagat. So, lisod namin sa Marigundo, no? Saan pa baka naglagaan diri? May buntag chip. So, mga to guys, kung wari mo diri sa Marigondon, so pagdalang dyan mo ID, no? So, ang taga-lapu-lapu ay makari. Wala mo ikaupan nga taga-lapu-lapu. Pwede ra, yung ID ang ihatag. So na nami sa unsa ganini nga kanay? Pambit. Pambit man ni pambit sa una. Nya, na unsa man ni siya nga alay ka ni. Ano na kon man ni siya na naguba gipangguba. Kadaghan man ni sa una kuan diri. Saran. Pila ni nay? 50. Ha? 50. 50 ni? Oo. 35 kilo lang. 35 ni asal. Bora man ni. Kada buli ko siya. Igor at padong dari guys. What's up guys? So karon kaya mo magumurumod diri. Kami nga nauna so makaog ni bitigala na lang diri. Ako sino na sa Paul ako. Hindi kayo mga pamahaw diri ba? Pamahaw diri? Sukin bag. Lamig kayo. Vitamin C. Vitamin C. Ha. Kabat itu bat. Gabi ang. Kaya na to. Lukot. Lukot. Huwag itawag sa lukot kayo. Isod kayo babaro na. Lukot kayo. Tapos huwag kamatis ng kamuti. Mari mo sa Marigondon kay kani sila masusuroy ra ni sila og maligya. Diba? Di ka mahapul. Na dayon. Nami motor. Sa sample Abar Star. 400 ilang payo no? Usugin bound. Ulam din na plano na mga kuha niya. Wala. Natulawas, parang itay, matawag dagat. Masag sa dagat ba? Vitamin C ba? Ngayon na lang, alam. Ano diyan, no? Tapos lang ang kalabuhi, no? Pressure kayo ba? Mga bayron nun. Mga bigas ng kalabuhi. Nahanap dito muli ko. Dito muli ko ako tayo. Kwarta. Patunag kuan ta ay pila. Kada ko ang mga bigas na ginabuhi. Aha.